Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan no. O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghel part 7. Pasensya kayo nga once a week na tani mag-upload mga ka-DJ, mga ka-listeners. O di ta maglangan no, ato lang sugdan ang laing sumpay tang sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghel ay salamat kayo sa inyong pagkanulayong pagpaminaw. Mga ka-DJ, mga ka-listeners. Hmm. Ako ra si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya gikan ako. Ako siyang asawa. Kung di na mo sila kayan, karoon na yun. Patyong taka, ug magkuyog ka dito sa impyerno. Tor, ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo ay nagpapatay na ako kanito. Sakit kayo sa kong buot nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Timan ni Tor. Yang imong misyon nining kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahak kang maanghel? Ulagi. Pero saan man ako siyo? Wa ko may baw kung saan. Aray, sakit ako na to. Karong imo magong kinukul siyo. Timan ni, yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isig katao. Wada ang pagdumot. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing o huna-huna. O labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmata sa kamatuoran nga di ay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalaglagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, rumo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Wagid lagi may relasyon anang dindo. Suod lang gid kaayo mi kay ako ganahan man sad ko niya. Usi ka na, Mir. Isip nga ako siyang higala. Kay buutan man sa das dindo ba? Makalingaw sang ikaistorya. Mura sa kog ikaw, Paulo. Murag dako sa ni kalainan, Mir. Unsa may kalainan ninyo, be? Dako may kalainan ba? Unsa lagi? Kuan sa tinuod lang ba? Dagan kayo gisulti si Arturo nako bahin ni Dindo. Gani, di gyud to siya gusto nga si Dindo ang imong pilion. Bangag sa ilong. Murag na intriga gid kayo ko anang imong mga gipanulti, Paulo da. Mer, sekreto lang nin nga to ha. Ug nara na nimo kung motuo ka og dili nining akong mga revelasyon nimo may tungod sa pagkatao ni Dindo. Sige ko no, Paulo. Sultihi ko no ko kung unsa man ang mga gipanulti ni Arturo diha nimo bahin ni Dindo. Andam na ba ka, Mer, sa akong mga ibutyag nimo? Andam na ko, Paulo. Bangag sa ilong. Abi ni mo, Mer, kadto si Arturo, buutan gito nga pagkatao. Nahimo ra to siyang bisyoso tungod rasab ni Dindo. Mao ba? Oh. Kung badlungon man to si Arturo, mas labaw na gyud nas Dindo. Grabe ang bisyo ng tawana. Daghan kayo mga babae nga gibinuangan anang Dindo. Wa na siya giseryoso o girespeto nga babae kanyato. Ug daghan kay na siya gipaanakan. Unya, biyaan lang dayon ang mga babae. Bangag sa ilong. Tinuod ka, Paulo? Tinuod lagi na, Mer. Wa gyud ko mamakak nimo. Saksi masag ko sa tanang gisulti ni Arturo.
kung nagduda ka sa kung mga gisulti nimo karon, may mo pangutan-on nimo si Bibing kung kinsay amahan siyang anak karon. Ug di lang kay si Bibing, i-apel na to si Carol ug si Ingrid. ug si Diana nga taga-iskina bayang. Pulos na mga gipamabdusan ni Dindo ug wa gyud hatagi og sustinto ug wa niya ilhang iyang mga anak. Karon pa ko mahibaw, anak Paulo. Di lang ni pagdaot nga ako, no? Pero kung gusto gyud ka nga masayod, tulo pa na kababay ang akong dimensyon nimo. Karon. Pero aron yun nimo masiguro, unaha og pangutanas Bibing, kay sigurado nga tug-anan jud ka anak niya sinod. Ug di ba, kailan nam sa mo ni Carol ug ni Diana? Oo, kaila kaayo. Oh, mas maayo nga magpakisayod ka, mer. Aron makaila jud ka kung kinsa gyud nas Dindo. Pangag sa ilong. Maglibog yung kunin mo, tay. Kung wa gani sila si Paulo ug Lucio din magyaw-yaw ka. Pero kung naa gani, may kay kag tinagdan nila. Anong kalip sa kag nausap, tay? Wa man ko mausab, Riming. May pasidaan lang ko ninyo nga di mo angay mo kumpiyansa. Kasi di mo kumpiyansa, tay. Dili mo kumpiyansa nila ni Paulo og Lucio. Wa pa siya magsuhito na nila, oy. Sumagod. Ingon tong usa nga, wa kuno sila'y plano nga mangulitaw ninyo. Nya, kato si Paulo, may prangka yun nga. Basin og manguyab yun sila ninyo. Onya, ingon man ka, tay. Nga wag yung problema kung mangulitaw sila. Ay, wa lagi problema. Pero, hanay pero ha, kamo mo magbantay. Kay basin og mailad mo itong mga tawana. Kaya nga no, maningila da ito sila. Unsam na siya mong tanaw. Kantong mga dagwaya? Ha? Kasaligan to nimo? Nawa, tay, nawayo, nagigay ka, tay. Sulti mo ko. Hindi na lang ito maglalisan na, tay, uy. Ikaw bito among gipabuot. Unya, uyon man ka nga mangulitaw sila. Tug-ani ko tinuod, Riming. Saman, nakauyon sa kadtong mga tawhana? Para na ko, tay. Kadto si Paulo ug si Lucio, mga maayo to silang tao. Ug wa say kaso nako nga mangulitaw sila. Nakauyon day kanila. Nakauyon lagi, tay. Pero tay, hanay, pero tay. Wa magpasabot nga na ako'y plano nga doon ako'y sugto nila. Baya, si tatay. Pita, eh. Hay, kuidaw, ha? Kuidaw ba yung Riming? Kana biyang ingon anang istayla? Daghan kay nailad anak. Kanang imong pag-ingon-ingon nga, wa kay plano? Oy, basin big mailad ka, ha? Tanahon talang ko niya. Oh, tanawa lang yan, tay. Basta ako, prangka ko nga pagkababay. Once mo ingon ko nga dili gyud ko ana. O kung makauyon sab ko sa tao, depende lang mo niya kung doon sa'y may tapos unahan. Kung ako panin mo minuming, Minaw ko. mag-inabdi ka. Labi na kay babae ka. Ayaw sayangi ang imong panahon. Mas malipay ko kung Amerikano imong piliun. Kakuyaw ni mo, tay, oy. Amerikano. Amerikano yun, di mo gusto? Oy, simpak ko. Ugyog ko, pangandoy ng Amerikano, tay. Ay, pinas tinuod, tay. Kining ako, tambag lang yung tinarong. Amerikano. Hilong tay, oy. Amerikano. Hilumoy. Madunggan kas upan, anak. Masawayan yun ka. Labi na nga, nangalagad ka simbahan. Bituganan nako si Mirasosyo. Ug matod niya, di gyud kuno na tinuod nga kaslunson sila si Dindo. Iya ra kuno na but ra na bangag sa ilong. Oh, come on. Abi ni kong bubot na ipakapinsing-sing. Di mo gini siyang ipangutana. Oh, natural. Natural nga ako gyud siyang pangutanon siyo. Kay ako man siyang asawa. Oh, come on. Awin noon, di mo usam ng katungod. Ako pa magana siyang gitambagan siyo nga di lang gyud niya piliun si Dindo. Kay dagan kayo gipaangka ng tuwana. Basin og mabiktima lang simbako niya nga akong asawa. Pinangga biya kay na nakunas Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Imong isultihan sa Mirasol na. Ang katunga pa'y akong gihatag niya nga kahibaw. Hapdi pa na, hapdi. Hapdi. Di pa na huldi, ha? Katunga pa magya. May tungod sa mga kabuang ni Dindo. Ang hapdi pa'y akong gisulti.
Pero di pa yun na ang tanan, ha? Ako ra siyang gitagaan og mga pangan sa babae nga gipaangkan ni Dindo kaniadto. Oh, come on. Bangag silong. Unya, usa may iyang reaction. What is his reaction? Oh, iya gitong sultihan na ron. Mapruiba niya nga tinuod ang akong mga gipanulti. Bangag silong. Oh, come on. Usa ba may imong mga gipanulti ni Mirasol, Tor? Ha? Sa tinuod lang siyo, napagyud niya ko'y revelasyon niya. Nga wa pa yun niya mahibaw nga wa pasad nako nasulti nimo. Oh, come on. UMN! Si Yuimin. Di na eskwelahan. Is, Sabuta na! Unsa man na! STLS. Uy, Dili swerte STLS. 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 Mura madag ka ng swertres. STLS. Unsa man na! Sa tinuod lang siyo. Ah! Kining atong kahintang karon nga watay mga kwarta, sayon ram kay ni sulbaron. Oh, come on. Ngano nakaingon magkana? Why did you tell that? Paminaw ha. Listen to me. Ato-ato lang yun nisyo, ha? Sultihan talaga tinod. Ug mauni ang usa sa pinakasikreto nato nga angay nimong may bawan bangag sa ilong. Oh, come on. Sa este. Di na bastos. Sige, Tor. Ah. Di na masabutan. Sultihin ko. Kaya naminaw ko nimo. Ang tinuod siyo, doon ako'y bulawan nga gitaguan sa among bahay ni Mirasol. Oh, Usa ka kabal nga bulawan nga gitaguan ako sa sikretong taguanan sa among balay karon. oh, come on. Bangag sa ilong. Unswa. Oh, come on. Usa ka kaban nga bulawan. Osyo, si Mirasol wain taon na kay bawbay na anak. Ug ang bugtong nahibaw ana ako ragyod og si Dindo. Oh, come on. Bangag sa ilong. Mau ba, Tor? Asa mo na ni mo tagoy? Where did you hide? Nanagutagway ilawom sa among underground. Ha? Ug Sa ang to? underground. Underground? Underground. Oh, underground. Ug ang nahibaw sa password didto sa among underground. Password. Napay password. Oh, ako raw si Mirasol. Oh, Pero wa kay baw si Mirasol nga naa pag gamayng underground dito sa ilawom sa among balay. ay. Balay, huh? Balay. Balay akong kung sa langit. nga akong gipabuhat og tuyo kaniadto. Ayan. Diin to adito ang usa ka kaban nga bulawan nga mao'y giinteresan yun ni Dindo nga makuha niya bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, mau ba? Oh, Unya. Basta mas dindo. Nahibaw kung diini mo tagui ang bulawan. wa siya may bawsyo. Wa. Pero labing siguro, maunay iyang tuyo nga iyang pakaslan si Mirasol aron makahigayon siyang suhid sa among panimay. Bangag sa ilong. Suhid. Suhid. Kapi. Ha? Kapi na. Muna na sa eskwelahan. Kapi. Labing ko Ayaw, suhid. Kapi. Kung kape nga 3-in-1. Pero, kining. Diin man samna ninyo ng mga bulawan. Aktualisyo, katong mga bulawan, ang tag-iya adto, ang amahan ni Dindo kaniadto. Ha? Unya, naay gisugo si Dindo aron ipapatay kaniadto ang iyang amahan kay gusto lagi niya nga ilugon ang mga bulawan sa iyang amahan. Unya sa dihang nagmalampuson siya, usa ko sa iyang gisaligan nga ipatago ang mga bulawan. Ug mao nagkaron kay iya masagong ipapatay, mao nang wana hinuon niya makuha ang mga bulawan. Kay kaniadto gud nakaunahuna man unta ko nga ako na lang iuli sa iyang igsuon ang mga bulawan. Motong nasuko siya nako bangag sa ilong. Oh, come on. Naaday na'y igsuon si Dindo. Na, katungingan lang og Elmer. Moto'y buutan niyang igsuon bangag sa ilong. Oh, come on. Manong daghan mo na sila o bulawan, Tor? Why so many gold? Kadtong amahan nila siyo, leader sa to sa mga dagkong sindikato kaniadto dinhi sa among lungsod. Daghan sa to gipamatay. Nagkita man gani mi niya dito sa impierno? Nagbasol sa to siya og maayo sa iyang mga binuhatan. Huh? Ang batasan ni Dindo mosab na ang batasan sa iyang amahan kaniadto. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mao ba dahi, Tor? Is that so? Uis! Usaywis. Usyo. Mao bitaw nga nahadlok ko. Ha? Nga basin, nagpabuot-buutan na ba? Nagpabuutan lang na karon si Dindo. Nagpabuot-buotan. Pabuot-buutan man.
Pabut-butan lang na ba? Pero nahibaw gyud ko sa motibo anang tawhana. Motibo? Nga doon na gyud siya dautang tuyo ni Mirasol nga akong asawa. Kay nagtuo na siya nga nahibaw in town si Mirasol kung asa tagui ang kaban bangag sa ilong. Oh, come on. Murag, nakasabot ako ni motor. I already understand you. Ha? Naong yung tinuod og rason kung nganong dili kauyon nga si Dindo mao'y magkaasawa ni Mirasol. That's why. Ako siyo, wa man ko'y supak ba nga maminyo ug usab si Mirasol. Bisag sakit sa akong buot, akong dawaton ang lalaki nga iyang higugmaon. Pero di lang yung ko gusto nga si Dindo mo iyang mapilian. Nahadlok kayo ko nga mabiktima in taon unya si Mirasol niya. Kay di bayasad malalis nga hitsuraan sa nas Dindo bisag sigahon kinagmata. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw na ba? Ayaw lang na, kapilitor. Ha? Ayaw na. Ba't na? No. Naibaw naman tangdaan nga sigahon yun na siyag mata. Kabantay man ko, ana. Pero ato rin ha. Ah. Ato rin eh. Maong mihangyo dyo ko nimo nga tabangi lang dyo ko. Ha? Tabangi lang dyo ko siyo. Kasabot siyo? Oh, come on. Bangag sa ilong. Hey. Tabangi lang dyo ko. Liyot kumalipat kay nakalingi ko nga na nagpurol ni Agi. Ay, kapurol. Di duko mo kong aksyon. Ay. Lain ang kabuhi ko. Sa bilyana ma. Tabangan tika. Mo man na atong misyon, Sabtor. Nga, tabangan tika. Mo bitaw nga giubanan kita ka dinis kalibutan araw na magiyahan sab ka sa husto rin mong mga desisyon. Mga right decision. Dili left, right. Right. Yes. Abi ni mo siyo, dako na kayo na kung kalipay nga gihatagan ko kay kayunan sa tong Ginoo nga makahinulsol pa sa kong mga sa daghan kog pagmahay sa kong kinabuhi. Mo nga maningkamot yung ko bisag unsa kalisod kining tahas karon nga akong gisagubang. Oh, come on. Muna akong gustong madungog ni motor. Ayaw yun paglunga. Oh. Sabot ka, do not lungahays. Kinahanglan. Nga sukla na to. Bisakon sa makalisod ng mga taas ato na sa gubangon. Kutob sa kumahimos yun. Buhato na ko ang tanan maayo. Aron lang yun makapasar ko sa Ginoo. Aron maparihas ko nimo nga mamahimo kong anghel. Bangag sa Oh, ilong. come on. Doon na lang ko'y gustong ipangutana ni Matindo. O ayaw nagkalain ini, ha? Murag seryoso kaya na mo. Ipangutanan ako na. Bayan mo na sa unsa, Mer. Unsa ka tinuod ang balita nga akong nadungog. Nga kanang anak ni Bibing, inyo man ko na ng anak. Ha? Unsa ko'y anak? Kinsa may nagsulti mo, anak? Tubaga lang akong pangutana din do. Kung tinuod ba na o dili. Kwan, kanang, waoy, di na tinuod. So sa ato pa, dili tinuod ang ilang mga pasangil nimo nga imo ko nung anak ang anak ni Bibing? Ay, di yun na tinuod, dili yun. Pero, kinsa ba nagsulti mo, anak ba? Bakak mo na istorya, uy. Dili na importante kung kitsa nagsulti, ana. Basta mahinungdanon nga misulti kas tinuod. Kuan, sa una magod, suod mi anang Bibing. Kung datang gininoon kayo ng babayhan na sa mga lalaki, dihay gayon nga, nahubog ko ato. Pero, wa ko'y nainumduman nga, dunay nahitabo na mo. Og ni apa din do. Kanang mga anak ni Carol og ni Diana. Ikaw mas ko na yung mga amahan, ana. Grabiha ko na ng balita agod. Murag, sobra kayo na da. Pero dili na sa tinuod. Di na tinuod, uy. Klaro na kayo ng binuang ng istorya, ha? Abi ni mo din do. Mao nang nangutana ko nimo kay di man ko kumutuo og istorya gud. Dako kong supak sa mga tao nga maghimo-himog istorya. Pero kung may bawaan sa akong tinuod, syempre, malain sa gyud ko. Mas kang binuang nga gina ng istorya, ha? Uy, dauton mo sab nila nga akong pangan. Kung kinsa man gani nang nagpatakal ang istorya di ni Momir, ayaw gina taon sila tuhui. Ako mo'y tuhui kay ako'y misulti ni mos tinuod. Mahimo man ba nga imo nang pasakaan og kasong nagsulti ana?
Kuan, para nako, di man na importante ba? Kay di man sab ko mahangan o tumo-tumo nga istorya. Basta nasayod ko nga, ako'y binuangan nga babae. Para nako, importante nga mapasakaan og kaso ang naghimo og istorya. Aron mo lutaw gid ang tinuod. Di na lang tama naginot og ingon anang istorya hamer, eh. Nagaila, behagyo ka na ko nga mapaubsanon kay ko nga klasis tao. Dili ko mutubay og ingon anang istorya. Basta, nahibaw ko nga limpyo ang akong konsensya og wag yung ko'y gibinuangan nga babay. Nga naman, Kamir, mura man kag nadatugan og usa ka bakid nga bugas. Wa man. Kay nga naman di ay. Bugat mo kay na imong naong. Kuan ming uy. Doon na ko yun na. Pero yun na, suod ba mo anang bibing? Kinsang bibing? Anak ni Tasyo Binsing? Si bibing ba? Ay, di man kami suod na niya. Ngano di ay? Kuan ming ba? Nakadungog man ko kog balita nga kana ko nung anak ni bibing, ang amahan ko no anak si Dindo. Hala, kisa may nagsulti ni mo, anak. Pag-ulagin ang balita, Ayaw lang pagsaba ming ha, kung kitsa nagsulti na ko ini. Kisa lagi? Si Paulo. Hala, suwito lagi kaayo na si Paulo, no? Halos tanan na lang yung iyang nahibawan. Hasa gani ang chocolate na akong paborito. Suwito sad kaayo siya. Bitaw ming. Abi ni mo, makigchika unta ko ni bibing ba kay amiga ba may anak niya. Basin lagi unyag masuko, uy. Ay kabalaka, suod man na sila si Lani nga akong amiga. Mangutana ko pahin anang balita, Pangutanaw niya ming kung unsa ka tinuod ang balita, Permi man may magkita ni Lani. Usahay, magkadungan man gani may anak niya inigsuod na mo sa eskina. Sige ming pangutan agid ha. Unya, o anak yun na ni Dindo, unsa may imong plano niya? Managad pa ka ng tawana? Wa lang good. Dadma lang. Ako pa ni mo, Mirno, di ni mo usi ka ng higayon. Mamili ka og tao nga way mga isyo. Namid ka nga ibog ni mo diha ba? Gwapa baya ka, parehas na ako. Ikaw gino maldita, gid kay kaming. Murag ka way salig na ako, uy. Kuwag di ko pagsalig ni mo. Bahala ka diha, uy. Usahay baya, no? Makalagot man Kamir. Maglagot ko ni mo. Kaya di ka kamaong masuko. Magsigir kag tingsi. Unya, ayuhon yun na ni mong dagan si Dindo. Unsa man siya ako ikasuko niya, be. Sumaan ni mo. Dagan na kayo mga isyu ng tawana, uy. Og nalimot ka, nga siya mo'y unang suspect nato sa una nga maoy utok sa pagpatay ni Arturo. Ay na, sige naman lang tagbalik-balik, anak ming, uy. Huwag gitay kahumanan anang isyu ha, ay. Bala ka diya, uy. Basta, ni-express lang yun ko sa akong kasagmuyo anang Dindo. Kay hangtod karon, wa pag yun ko makamove on anak niya. Ay daming. Huwag yun mo'y angay kabalakan ako. Kaya ako rin nahibaw sa akong kagalingon. Mamili sa taong kong tao kung kinsay angay na kong ihulip ni Arturo, uy. Bantay bitaw. May bawaan ganina ako nga tinuod ng isyu nga siya amahan sa anak ni Bibing. Mag-away yun ta kung imo ng patulan ng tawana. Kumusta? Hayan man da islusyo? Napay gibuhat sa sodin, bangag sa ilong. Oo ba? Pero unsa naman tong akong gisugo ninyo? Inyo na bang gibuhat? Amo nang gisugdan din. Pero nangita pa may og nindot nga timing. Bangag sa ilong. Siguro abiyag yun ninyo, ha, Paulo? Maun sabi ka. Pero, tempa ba? Yun naragod. Mo tanaw na ko nimo ba? Unsa man? Ngano di mo musuod ni Riming? Nga pirmi man kang magatuan sa ila. Bangag sa ilong. Ay, ano ko pangutan, ana, Paulo? Pasensya na kayo, ha? Din, pasensya na yun. Mangutan na yun minimo, ana, para makasubay mi kung saan na mo pagdiskarte si Riming. Mahimo ni mo siyang suod. Kuan magod. Kana si Riming, nahiluan magod ang huna-huna ana niya kaniadto. Ako kuno, maoy nagpapatay ni Arturo kaniadto. Anong katawa man ka? Ay, nalimot ka ngay mom kung ginang ikaw mo'y nagpapatay ni Arturo kaniadto. Baya ka, Paulo. Mituo sabday kas akong komedya ni mo. Naunsa ka man, oy.
Ay, komedya ra ito ang imong pag-ingon ako. Ay! Bangag sa ilong. Komedya na to ay. Ayaw itong seryoso ka. Nahimo na ng komedya ng butanga tungod kay kaniadto. Ako mao'y nahimong suspek. Pero napamatudan na susgado nga wa gyud ko'y sa. Aw, mao ba? Oh! Bangag sa ilong. Usa na itong seryoso hatong akong gisulti nimo. No, Pero, di ba yung maayo nga magkomedya ka og ingunan na din? Labi na nako nga, dali ra ba kay kung patuhoon? Nga, lisod sa ko paulian. Bangag sa ilong. Ayaw na to guna-una pa. Ang importante nga sundo nimo ang akong gipamalihog nimo. Unan pa nako og 5,000. Sa sunod sama kung kuwang ha, kung ang misyon ninyo mahimo ng mission accomplished. Ha? Oh, come on. Man, nga nung kuwan ba? Kanang marunong jud kay ni si Dindo ba? Ha? Gibakwi niya ang tanan ang gisulti nako sa una nga siya kuno'y nagpapatay nako. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mau ba? Muna, kining iyang pagbakwi, dako kay ning bakak. Timaan ni nga wa siya maghinulsol sa iyang dakong sang na himo nako. Bangag sa ilong. Oh, come on. Okay ra na, Tor. Ha? Sabto lang nato siya na ng bahina. We will sabotage him. Pero di magul maayo yung gibuhat siya. Bangag sa ilong. Oh, come on. May botang di na mayong yung gibuhat. Pero, that's why. Ato siyang paibawon. Dili maayo nga mamakak siya. Liar, evil siya. Ang pagpapatay na nako usa na kadakong sa. Unya, namakak pag yun siya, double murder na yung himo nako. Bangag sa Oh, ilong. come on. Muna na kung tahas na to, Tor. Hagit na tong duha. Aron matabangan na to si Dindo. Kaya nakita na ko. That's why I see. Oh, nga siya mo'y makaluluoy ini. Ug dili kita, we will pity here. O hindi. Bangag sa ilong. Para nako siya, no? Purmi ba? Purmi. Yes. Dili puri wa. Purmi. Oh. Angay goodbye niya din sa kalibutan ang iyang himo nako. Oh, come on. Usay mo iti mga ipasabot. What do you mean? Angay gud siya mapriso. Bangag sa ilong. Oh, ipapriso ni mo siya. Kinahanglan yun. Mas mayo nga mabayran niya ang iyang sa dinis kalibutan kaysa itambog siya sa impyerno nga wa na di kaluwasan. Bangag sa Oh, ilong. come on. Oh, gusto man pud ka, Tor. You're right. Angay man yun nga mapriso ang tao kung makahimo og dakong sa. Sama sa pagpatay. Killing. Ni Sople. May nang mabilanggo siya aron adto siya magbinutan sa prisuhan. Tabangan siya dito. Pero, Oh, that's why. Ang dakong mangutana, the big question. uy. Kung mapriso siya, Ah, mabutan na gyud kaha siya, Tor. uy. Naara na niya siyo. Di ba siyo? Ha? Ang pagkausap sa tao, nag-agad man sa iyang kaugalingon. Di sa tingali mahimo nga kita'y pagkasadon kung mapakyasta nga magbago siya. Di ba? Oh, Pangag sa ilong. oh come on. Gusto po ka, Tor. You are right. Naasab kay bugat nga punto. Hibi puntos. Ay, no. Abli, wala nga jawa, manday ko. Oh my goodness. Alimot ko. Ay, wan ba, ang importante manggod nga, may tabang kaniya. Ha? Di sabto nga abi kay ato siyang ipapriso, musamot na siya kasalbahis. Kundi angay siyang magpasalamat nato, kaya aron di na mo grabe ug mapunan pa ang iyang mga dautang binuhatan. Di ba? Bangag. Oh, come on. Gusto ka, Tor. You are right. You are not wrong. MNPN. In-PN? Oh. Gusto ba na? Mao nga para nako. Aya. Angay ka siyang silutan. Kay ako bitaw, masilutan naman ko dito sa impyerno. Pero ting paita itong tapita. Mo nga di, nagyug ko gusto mo balik pa dito, bangag sa ilong. Oh, come on. Muna itong tunaan, umayo, Tor. We will study hard. Ah, Kung unsaon na to siya pagsulti, nga magpapriso na lang siya. He will go to prison. Prison break. Aw, salita mo dito. masabtan ka taniya siyo. Kung ingno na to siya nga magpapriso na lang siya. Ha? Oh, come on. Murag sa kong paminaw. My feelings. Diling mi suplay? No, masuko gid siya na to. He will get angry with us.
Bisag ayohon o bugnaon pa nato ang atong tingog siyo nga mapriso siya, sigurado kong masuko gina siya nato. Pero, Bangag saylong. oh, come on. Wa sa kong pagsuways. Huwag ingon. Ito ka kaning tapang, ha? Laruat. Klaruhan tayo kayo. Suwara ba silo tro? Oo, mara. Kontay ko, ani. Klaruhan tayo kayo. Ah, Asa di mayo, tambagan lagi na to siya mayo. Ha? Tambagan na to. tambagan. Yes. Oh, come on. Oh, murag impossible. Ha? Murag mission impossible kaya na siyo. Kaila kay kuan ang dindo. Ha? Maldito kina. Kung tambagan na to na siya nga magpapriso, dako yung kaya ng gubot nga mahitabo. Bangag saylong. Oh, come on. Oh, ang mahitabo ni Tor. Ipaagi yun ni og dakong kaso. Big case! Mao ginay husto siyo. Ikaso gyud aron mulutaw ang kamaturan. Para di siya makaingon nga gitumuan lang siya. Bangag saylong. Oh, come on. Uyon ko anang planuha, Tor. Ipaprison lang yun nato siya! Unsa ba nang gusto nimong isulti nako, Dindo? Kuan dito ba? Si Mirasol man god. Asi da kong hagit nga gipabuhat nako. Unsa man ang hagita? Kuan dito. Nagduo ko nga makatabang yung kanako gini dito. Kay masaad siya nako nga kung masuod ko nako si Reming, posible gyud kuno nga iya kong sugton og magpakasal siya nako. Unsa? Mao na. Mao na iyang gisulti nimo? Kuan ay sabat ito nga misulti ko nimo ini. Ikaw gyud ako gisultihan ini kay dako nga kong pagtuo og pagsalig nga dako kay matabang nako na ini. Kay ikaw may amahan nila. Pero tapa. Tapa. Klaruha, Dindo. Mhm. Ganong posible raman. Di siguro nga ikaw mo iyang pilion. Ay, maulagi na nakadao lagi ni Mirasol. So, kay daghan pa kayo og kondisyon nga gipangayo diri nako. Hay. Sagdi lang din. Ayaw lang na yung ka-discourage. Kay Kay, natural naman ang maingon ana. kay Pero, di na lisod nga tahas. nga Sayon ra kay na. ano sa umra ko tito, ha? Unsa may imong matabang ako ana, ha? Sulti ko. Kana si Reming. Si Reming. Reming. Oh, Ang sekreto ana aron imo siyang masuod. masuod. Pislitang iyang ilong. Oh. Ha? Ilong. Oh, pislit ng ilong. Uy, Oh. Ana gyud, mo ni buhata. pislit ha? Kada kita ninyo, Pislit. kinahanglan nga imo ra gid siyang tagdon unya. Dunganan nimo og pislit ang iyang ilong. Ay. Katawa na. Ha? Tawa, pislit ang ilong. Pislit ng ilong. Baya, no? Unsa man tito, kanang sigurado gyud ka? Murag karon pa man ko kibaw. Ay, sunda ko. Sundon. Kay. Ako may amahan. Kay. Kay ako amahan. Hmm. Ug ako'y suhito sa akong mga anak. Yan, tana ko ni mo. Tana ko ni mo. Sama. Saan ako pagpislit ito? Saan. Dugayon o dalion ra Dali, pislit. dali alang. Dalion. Ay, dugaya kay, di sa kaginawa. Oh. Di ginawag pislit mo isang ilong, di sa kayo. Basta kay siguro ko nga magkasuod na mo ana niya. Pero, tito, Alam mo sa, yan ang ilong mangyod ng pisliton. nagkuti ni mo Di na pwedeng sa kamot o sa iyang bukton o sa iyang buko-buko baron. Ha? Gusto niyo kang mataas tong istorya eh. Kinahanglan yun mangutan ako ni mo. Minaw, Siguro minaw. ba? Kay. Ingini ni. Kay? Sa gamay pa na siya, Mm. maulay paborito niya nga among pislito ni Tintay. Kay? Kay, dalim ka na siyang magilkan. Gilkanon ka na. Kan. Unya, bahak-hak nila sa katawa. Bahak-hak. Dus bahak-hak. Dus bahagkak? Bisan sa iyang mga suod nga higala. Mm. Pislito niya yung ilong. Nya? Dako ka tingog kong katawa. Stilan dito. baka- Stilan. Excited kay ko ana dito da. Sige. Ako nang buhaton. Okay. Kung magkita mi ni Riming, ako na yung pislito ng iyang ilong. Kumusta naman ka, Mer? Okay raman, Pao. Bangag ilong. Abi na mo, Mer.
Malipay ba ako kung makasuri ko din sa inyo? Ako sad Pao. Malipay sad ko kun manoroy mo ni Lucio dinhi. Kuang, gaan kaya nga kung pamati din eh. Labi na kung makakita ko si mong pahiyong. Nagsaylo. Salamat Pao. Ako sad bitaw. Malingaw man ko kun makakita ko si mong naong. Malingaw sa ka na ko, Mer. Malingaw, uy. Pagkapag... Katawanan mo kukog dagway, no? Magkatawa lang yung kunin mo, Pao. Kaya bisan pag seryoso pa kang mo istorya, no? Pero mahimuot lang yung expression sa imong naong. Okay na kay kuha na, Mer. Nga malingaw sa ka na ko. Pero, Mer, Unsa man, Pao? may mo bang ma-invite ka? Banga, Sailong. Nga, unsa man? Kuha lang, good. Manoritas Plaza, unya, mga untas gawas. Uy. Banga, Sailong. Kapuol na sa daan ng plaza, Pao, uy. Ay, gusto rin. Di ba nakukuno siya paborito ng mong dapit? Unsa man na, be? Pwede i-surprise lang ka, Mer? Na, dili ko ng surprise, Pao, uy. Gusto kong sultihan ko nimo kung asa ko nimo dada. Ato ta sa Bakawan Beach. Oh. Bakawan. Uy, hala. Pao, paborito mo na akong dapita, Pao. Pero... Ngano pero man, Mer? Wa lang. Kanang, nahinumdo manggug ko ni anang dapita nga, mao ni paborito na mong suruyan ni Arturo kani adto. Di ba, bitaw ko, Mer, nga paborito kay na ninyong duha? Unya, unsa man, gusto ka nga manoroy ta dito? Mga unta atong imong paboritong lobster? Sige. Ganahan ko, anak Paulo. Kano sa mata manoroy dito? Ikaw, may mong gani og karon kay sayo pa man. Bisag mga alas 2 tas hapon manlakaw. Sige! Selong. Unya, mamauli lang ta dayon. Bisag mga alas 5 sa hapon, balik lang din ta. Na ba? Sige. Pero, yun na, Pao, di ba kamaumang ka mo drive, no? Oo, kayo, Mer. Na may among sakyanan, ikaw lay drive, ana. Maula na itong gamiton. Mas labing inuong maayo, Mer. Kay anad kay ko mo maniog ingon anas kinanabang. Hello! Sige, Pao. Excited kay kung manurit na, Pao. Kumusta naman ka, Ming? Pero mi naman lang kang mangumusta. Syaro, wakapuli nga kadaadlaw makamuanhi. Kanang, ayaw lang ko suko dayon, Ming. Gusto lang yun ko nga magkasuod ta ba? Ay, okay ra magpo-permi din do. Hindi na ko misili mo pang mustahon. Mao ba? Sige. Sugod ka ron. Di na ko mangumusta ni mo, pero... Unsay pero? Pwede bang... Ayaw ba? Uy, batasan! Nga nung nagpa-magaming? Bastos ka! Anong kalit man ka manghikap sa akong ilong? Di ka ganang kuptan imong ilong? Bastos! Sakita ni mo managpa, Ming, uy! Baho pa kay kagkamot, unya mangupot kag kalit sa akong ilong? Wa kay batasan, wa kay respeto! Sorry kay Ming. Nanghugas man kugikan. Bisan pa! Wa kay buot! Hawa din eh! Ming, ilang kasuko dayon good. Abi man gud nako magilkan ka kung hikapon imong ilong. Pero sorry. Bastos kay kang pagkatao! Wa kay buot! Pwede pa kabutang nga, uy. Binuangan naman siguro kung Tito Jerry. Misamot naman yung kasuko na ko sa riming. Ko'y karo ba yun eh. Stila ba yun? Pero, yun na. Baho ko na nga kung kamot. Ay, utuod. Nga nung baho maning akong kamot. Usang binakuptan ako. Baho mang binugok. Pagkatoy yun din eh. Stilan, Tito. Waman musalir ang imong gitudlo na ko nga sikreto eh. Misamot man yun kasuko na ko si Reming. Gitamparos pa ko kaduha. O ba, gitamparos ka? Sanay kong gingon ulag eh.
Suko kay siya ako, uy. Di ko katuod. Huwag yun siya mimuot nga. Ako gikupta na iyang ilong o galit. Inaana din itabo. Nga naman ka na din. Ha? Nga naman ka na. Tanaw noon gatito. Ang butang. Bagal. Ingon man ka nga, basta kupta ng iyang ilong mo, katawa na siya. Oo. Amo tayo ako gisunod. Pero, sa may suko, may ngayo. Ibalikas pa ko. Nga, wa ko na ko'y buot. Palpak di, palpak. Wa nga, palpak kayo eh. Ay. Sagdi lang din. Kay, Ang ginamo may tamo. Ay lang tagool nga nasuko siya nimo. Kay, ako rin mahibawang mo am-am niya. Pero, kanang di burot imong aping, burot eh. ang puli lang, puli. Ang pulog. Ang pulig ice. Ang kuyos na ice. Mailhan din ni burot ito? Adi man kaayo. Mura mo nagbiok. Kang la, ay. Kusog siguro yung taparos ano? Kusog. Abi mo ganyan ako, nabali nga akong liog. Ya, Nabali akong liog. Basta, anan doa. Nabali. Waka kita kaninipot. Aninipot? Di ay tulok buok. Ay, tulo. Tulor noon. Gilang, mawara na. Ay, lakablaka na. Pero dito, Saman. kanang, Saan naman sana? ay, kamay ragod kaya yung tanah ragod ko. Ay, des mirasoli ay. Ako ang kanang kining kanang. Ngano man? Diri raman to. Ya? Kadiyat ha, kay akong pangutan on stintay. Ayaw lang yun paglakaw din kay ni arato si Mirasol. Di ko mulakaw eh. Sige, salamat ito. Nag-enjoy kayo ko, Pao. Ako sa bitaw na lingaw kay ko. Bangag siya lang. Nilakaw day ka Mirasol. Oy, hi, Tay. Nanuri mi ni Paulo gikan sa Bakawan Beach, Tay. Lingaw kay may dito, Brad. Naa kay bisita. Ganihara nagpaabot ni mo si Dindo. Uy, hala. Naadi si Dindo? Naa. Hi, Mer. Na. Uy, Dindo. Pasensya na kaayo, ha. Wala hinon ko makakuyog sa mong laag ni Paulo. Nanuri mi dito sa Bakawan. Aw. Nanoroy di mo. Kato pa manggog ko nakabalik og soroy dito, good. Nalipay kaayo ko kay nisamot kanindot ang katong pita ba? Nindot ta kaayo. Ila sige pa nindotan og maayo dito, no? Aw. Mao ba? Pero yun na din. Nga naman ang imong aping nga mura man nagnipuwa o niya ni burot. Nga naman na. Wala ni kaso, Biroy. Wala ni kaso. Oh, mao ba? Dali una din to. Pag-istorya una ta. Kuan, din lang ko magdugay, Mer. Napamanggod ko'y lakaw god. Mubalik ka niya ako, puhon din eh. Sige. Mas maayos sa dinoon kay doon na pa sa ko importanteng buhaton. Oh, come on. Wala man salag kayong imong panagway, Tor. Yes, of course. You're like a sunshine. Yes! Bangag siya. Oh, come on. Sobra pasanag siya. Kaya abi ni mo, Gonzasyo, nakita na ko, ngagaan na kayong pagbati ni Mirasol, din ako, bangag sa ilong. Mura na siya, di na matahan ako siya. Unya, suod na yung kayong misyo, lingaw na kay siya nga mag-istorya na ko siya, bangag sa Oh, ilong. come on. Mayo noon, Tor. Nalipay ko na ng balita. It's good news break. Diyos me, siyang pulaw ro ka. DJ Max Konexyo. Relax. Kuhan ba? Kisa ba'y di malipay nga, nibalik naman may sa among pagkadalagaw, pagkaulitaw, bangag sa ilong. Oh, come on. Bilib ko ni mo, Tor, na. Kay dalira kayo ni mong nasuod si Mirasol. You and Mirasol. Loving together. Ana-ana together. Na together. Bisa kayo ninirening akong naong karon siyo. Nga bratuhon ra kayo.
Makailad gapon ni Guapa sama ni Mirasol. Bangag, Sailong. Oh, tama na. May mangod ka. Mudiskarte. Oh! Aw sa diskarte ra gyud na daw Gonsyo. Tiyaw mo'y nisugot siya nga akong gihagad og suroy sa Bakawan Beach. Ha? Unya, nagsabot pa gyud mi nga manuroy mi sa bukid sa Tukdong. Mao man ay iyang mga paborito nga among suroyan kaniadto. Bangag, Sailong. Oh, come on. Unya, wala sa siya may nga suhito ka sa iyang soroyanan kaniadto. Medyo natingag gyud kay siya siyo. Hangtod karon natingag gyud siya sa akong abilidad kun nganong nahibaw gyud kustanan. Mura na gud og di na siya katuo nga hasta ang mga gamayng detalye nga akong isgutan sa kagi nila ni Arturo. Magpalingo-lingo lang gud na siya subang Sailong. Oh, come on. Pambor na kayo na di mo. It's pepperized for you. Bitaw. Nalipay ko siyo. Nalipay ko nga imo kong gihatagan og higayon nga makapahungaw ko sa akong gibati nga to niya. Kaya sa pagkatinood lang siyo, siya gi akong gigugma sukad pa kaniadto. Tagan man tuod kong mga babae kaniadto siyo pero nag-inusara ra gyud na si Mirasol sa kong kasing-kasing. Bangag, Sailong. Oh, come on. Di kasabot ko ni motor. Gusto ni mo nga mubawi ka sa tanan ni mo mga pagkuwang niya. Mao gyud na siyo. Pero saan man, di naman gyud ka mahimo nga ako siya. Di Oh, naman nga. come on. May mo matingali nga magpailay ka niya, Tor. Oh. Pero di na yun mahimo nga makigdog ka niya o imo siyang pangasawon pagbalik. Ha? You marry her once again? Cannot be done. Cannot be done. Kanat bidan. Dili kariwan. Mao ginay di na ko ganahan nga madungog ni Musyo. Kaya murag nihimo rag hapon kung murag nahimo rag hapon kung piniriso ay ni. Murag sakit yun sa kong buot nga dunay lay makapanag-iya ni Mirasol. Bangag, Sailong. Oh, come on. Wata may himo na Tor. Og di mo pwedeng supakon ang mga lagda nga imong giuyunan sa itong Ginoo. Pero magampo magapong kusyo nga unta tugutan lang ko sa Ginoo nga maako pagbalik si Mirasol. Bangag, Sailong. Oh, come on. Oo, ginasyo. Pero na kong gampo taon siyo. Pero sa'yo, minumdum ko, yawa mo day ko. My goodness. Tor, ni apaingon din si Dindo. Uy, hala. Kaisugog na ni Dindo. Bangag, Sailong. Oh, come on. Nga nung gana siya. Oh, come on. Kumusta din? Naunsa man ang imong aping niburot na? Ayaw kong pangutan. Ni ako, kay bawion ako nga kung gihatag ninyong advance. Ha? Bangag, Sailong. Oh, come on. O sa nga nung bawiom ko taon na ni mo din. Kay bao ko. Nga yun maghihimo para nako aron masuod nako si Remin. Uy, hala. Hala. Nagasto na raman namong kwarta din. Ah! Bangag, Sailong. Kinangan. Come on. Kinangan yun. Minyo kong bayran karong dayon. Kay mga mo'y ayo. Oh, come on. Kanang din. Fan. Ayaw lang kasuko. Don suko ice. Ha? Nabi amigi mo ni Arturo nga ni Paulo. Nga ako nang gingan si Riming. Nga mayo kang tao. You're good people. You're good people. Ayaw ko ninyo ilara. Uy. Pulos mo di kasaligan. Uy. Ayaw pagsultian din na yun. Kaning din, tinood man ang amo kang gitabangan. Kaso, di mo guna diada dayon nga masuod nimo ang usa ka tawo. Kinahanglan pa na og taas nga panahon, taas nga proseso. Pero ara ka bala ka, don't worry. Be happy. Be happy. Masuod na lagi yapon na nimo sa Rimeng. Helong? Helong. Oh, come on. Huwag ko kauyon ni mo, Paulo. Labi na nga nagsigi kag doldo ni Mirasol. Aha? Say ha! Pagtarong ha, dili ko buang. Nga di ko makamatikod sa inyong mga lihok. Ilabi na yun ka, Paulo! Saan yun? Nangulitaw ka ni Mirasol? Ako nangulitaw? Oh! Bangag sa ilong. Klaro kayo nangulitaw ka? Den, kalma lang, Den. Wam. Okay, Kay sultiso. Kalma lang, ha? You kalma, Hais. Kalma. Bangag sa ilong. Wa man na mong litawas, Paulo. Mao. Inamigar mo nang iya. Prinsip. Ay, paglaban-laban da! Ay. Parihas mo mga lisngaga mo! Ay.
Bida, ano pa personal din? May istorya raman ni Natos tarong ba? Bangag silong. Come on. Yeah. Sige. Ambil kwarta. Ako gyud tong bawion. Kay kung dili ninyo iuli nako ang akong kwarta, ikihata mo! Unsa? What? Ikiha minimo? Ay, son! Ikihata mo! Puslan man nga, naghatag mo dangan sa akong kinabuhi. Kinahanglan yun, nga iuli gito ninyo nga akong kwarta. Karon yun dayon! Og ko'y daw, ha? O napagid ay bangag silong. Maya nang magklaruhay ta. Oh, Di ko gusto. Makakita sa inyo mga dagway dito sa ilang mirasol. oh, butan na rin din. Wow, say butanay! Silong. Wow, say butanay! Makabuot yun ko. Kay pangasaw uno na nako si mirasol. Ha? Pero di man kuno na tinuod. Wow, say di tinood god. Ay yung pagbinuang nako, Paulo. Kay kung makita ka sa sunod, nga musikit ka ni mirasol, masuwayan ka man yun nako. Unsaon man kunin mo din? Basta! What will you do? Basta! Ay lang pagdaggan o pangutana diha. Makailagin unay ka nako kung sikinsa ko. Klarohon gali ni nato, Riming. Unsa ba ning kalakiha, ha? Nga imo manggitamparo si Dindo o duha ka higayon. Da, mayroon niya tayo, oy. Misumbong da siya nimo. Oo. May sumbong siya. Kaya imo misang kalitang tamparos. Sa kamantaon, oy. Unsa may nasod si mong o, ha? Nasod na nagbako ka nga o mong tamparos may kalit. Ang ngayon lang at ang paruson siya, tay. Kaya kasi ba di maglagot, ana, nga kalitan og pislit ang imong ilong? Nya baho pa kay kamot? Gipislit ang imong ilong. Oo! Binastos man ang iya. Way respeto. Mao to nakalitan ko. Ako siyang gitamparos tungod to sa akong kalagot. Igo ra man gani ko niya gikatawan. Nganong masuko masab ka, oy. Kung kuptan ang imong ilong nga, kita dinhin na anad matag pislit-pislit ng imong ilong. Muting sir mga ka. Hulo, sa una ra to tayo, oy. Og sa ato ra man ang pamilya. Ay, kaya nga ano, ha? Di balay sakop sa pamilyas din do. Uy, lahir gyud tay. Di gyud mahimo nga magpataka siya komedya nako. Kay una sa tanan, dili mi suod. Og di sab ko ganahan niya. Unya, baho pa kayo binugok ng iyang kamot. Iyay. Time pa siya ragod. Time pa ako na minaw rin ko din hino. Diin Diin man sa da makaton ni Dindo Jerry nga muhikap siya si ilong ni Mirasol, be. Ambot lang. Nakabantay siguro siya sa una nga. Maunay atong hagwa ni Riming. Ay, para na ako, dili siya gyud maayong komedya siya ging ana, uy. O ba? Dili maayong magkomedya siya ni Riming ana. Bitaw. Di ba susang yung ko siyang gimo, nay? Naglagot yung ko. Hangtod gani karon, bisurok pa akong dugo niya. Ay, pastila ni mo, Ming. Walang unta to ni mo tamparos sa Ming. Kay, luoy kay imong gitamparos ang naong ni Dindo, Ming, uy. Nahuboy in taon, Ming. Na, wag yun. Wag yun na ako matuyo kay natural gito akong reaksyon nga ako siyang nadapatan. Bueno. Sa sunod, ayaw na ginagbuhata. Likay gyud nga makadapat ka og tao. Ilabi na, nga giisip na to si Dindo nga kabahin sa atong pamilya. Bida, muna akong katakan siyo. Kay kalit mo ilog sa kong unahuna ug dughan ang kabalaka. Imbis na excite na ko sa among kasuod karon ni Mirasol, musamok lang og kalit ni si Dindo sa kong unahuna. Bulag dako yung babag na ko nito, hana. Imbis mo tabang ko ani niya, ako na hino tabangunon ini. Bida ni kalakiya, bangag sa ilong. Masinog maimpirno ko balik tungod ani to, hana. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nadalang ka sa imong emosyon, Tor. You are carried away by your emotional eyes. Isa ba hindi maglagot ini? Ha? Nga ibis nalipay na ka, kalit lang mabadsyat ang imong adlaw kay giharas lang tag kalit din he. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kabayan ni sa itong mga pagsuway sa kalibutan, Tor. Kinahanglan nga dawaton yun na to, nga ingon ana si Dindo. Di mahimo nga maglagot sa taniya. Hinoon! That's why, mangita yun tagpaagi nga mabuutan siya. Kaya kung magdumot man yun siya nato, mapakyas yun ta, ug mapakita yun siya nga, dili siya maglagot. Kaya kung magdumot man yun siya nato, mapakyas yun ta, ug mapakita yun siya nga, dili siya maglagot.
sa atong tinuoray nga misyon. Our reality missionize. Ay, pagkagiros. Makalagot bangag sa ilong. Oh, come on. Ay lang yung magpadaog, Tor, sa imong kasuko. Naibaw ko nga wag yung kamanad. Kinahanglan pa ka nga daghang ensayo. More practice. Practice makes perfect. Mo na siya. Kinahanglan daghang ensayo imong kagalingon aron makontrol nimo ang imong emosyon. Kay nakita ginako nimo nga dali ra gyud kang masuko. Easy to emotionalize. Tinuod na siya. Tinuod na. Oo. True. Nahana ko ang dali nga masuko. Dali nga maibog. Daling makasa. Daling matintal. Makalagot bangag sa ilong. Oh, come on. Muna angay ni mong bantayan. Kay, usahay tungod sa imong kasuko. Mawa na hinung ka sa imong kaugalingon. Ug, maunang higayon nga masaag na ka. You will get lost. Ug maparihas na mong duha ni Dindo. You will compare to us, Dindo. Unag tinuod ginay mo gisulti siya. Come on. Ang kuwang na motor. Mao nga pagsakripisyo sa imong kaugalingon. Sacrifice yourself. Kaya kung di ka mo dawat sa mga sakit nga kamatuoran, mapildig yun ka. Mapildig yun ang imong kalag. You will get lost. Your spirit. Spirit! Holy Spirit. Kada kong punerarya to. Bangag sa ilong. Come on. Naghawa ba kasabot yan, ha? Ang uman, kung naanas ka sakit, mo give up sa ilang kaugalingon. Kabantay ka to. Pero ang wa nila hibaw nga ang tanan na itong mga pag-antos ng kalibutan, usak kabalaan nga butang. It is the holy thing. Holy Spirit yapon. Punerarya lang yapon. Butang. Holy thing. Bangag sa ilong. Ay, so, abitado ko na siya. Layo pa yung kay kos tinood. Kaysa tinood lang, naglabig yun ang akong hunahuna ngadto ni Mirasol. Nahadlo ko nga mo atubang o mudawat sa kamaturan siya. Nga kung dunay laing magkapanagian niya, bation yung kong silos, bangag sa ilong. Oh, come on. Pagpaubos lang yun, Tor. Pagpaubos. Unya, ang atong Ginoong Hesus Kristo, mo'y ibutang kanunay nga mag-una sa imong unahuna o kasing-kasing. Mindset ba? Mindset. Og heart set. Kasing-kasing na. Di na, sudoy mo, bisit. Papaita yan. Bangag sa ilong. Pasensya na kasyo nga, nakailag yung ko siya mong isulti siya. Okay mo. Aksyon tag-drama ini. Kaya meron magkagnihilak na. Okay ra na, Tor. Okay ra na nga buhila ka. Continue, hila guys. No problem. Sa tinood lang siya mo na dakong problema na ko. Kaya ang tod karon naglisod pa ko pag-ilas kong kagalingon kung kinsa gyud ang akong Diyos. Basta ayaw lang yun kalimot. Isil-sil kanunay sa imong alimpatakan. Gaway laing buhi nga Diyos nga matuod. Ang ato rin yung Ginoong Hesukristo nga nagpagkamatay sa atong mga sala. O kamo. Ginoo ko, pasaylo ako sa kong mga sa tabangi ko, Diyos ko. Dili mayo ang imong gibuhat, Ming. Naningkamot na si Dindo nga magasuod mo. Oo, bitaw. Admitado ko nga nasayop ko sa pagdapat niya. Pero kinahanglan sad nga iyo kong sabton. Tungod kay wa ko makauyon sa iyang gibuhat. Ngano nakauna-una man sad siya nga kuptan niya ang imong ilong? Na, mauna, abot niya. Gidagaw siguro. Ang ako yung ilong mo, iyang gidumtan. Taliw-tiw manggugag ilong, God. Na, taliw-tiw good taon, nga naghangad naman kani ni. Parehas naman tag-ilong, Ming. Uy, arang-arang pa ng imo, Mer. Kay pormado pa kayong linya. Pero nga ako, nay, mahadlo ko mag-uwan kay basig masudlan tubig. Mura manig, nabali ang banga gining akong ilong. Saba ka diya, uy. Kagwapa ni mo, Ming, Liwat good ka na ako, God. Salamat, ha. Mulaban yun ka na ako, Mir. Kaya iwa magugugig suon. Pero, kanas din do ba?
Ingna ginas dindo ha. Nga di siya magpatakag komedyan ako. Amiguha na lang gud na siya. Di day ko. Pangandoy ba gina niya, may nga magasuod mo. Ingna siya, Mir. Nga magkasuod lang mi kung pakaslan to niyang iyang mga napaangkan ka ni Adto. Parehas ni Bibing. Kung di si Bibing, si Carol. O bakas, Diana. Dili Carol ikain ha. Ah, Na magpili lang siya, ana. Basta dili lang yun ikaw. Kanang higayon na, ako gi managaduguna niya. grabe sad kaming uy. Lagi. Basin ba yaha, og kamoy magkadayo na hinuon. Uy, simbak ko! Simbak ko. Agi, pagingon anak, Mir. Uy, nabay ginaingon nga the more you hate, the more you love. We, storyahe. Storya ra na, Mir. Di, yun siya makaangkon nako, no? Busa, patrasa na lang gina siya daan. Kaluoy sa tintaong dindo nga imo manggid siyang dumtan hangtod karon. Mas luoy si Arturo nga iyang gipapatay. Nausto naming. Di lang ta magiskot, ana. Ginoo ko. Tabangin taon ko. Giyahi ko nga makatultol sa daan nga husto. Ayaw taon itugot nga mahibalik pa ko sa impyerno. Gusto ko nga maanghel. Gusto ko nga mahimong buotan imong sulukuhon. Nga numan. Unsa man ning akong gibati nga si Mirasol may niya kanunay sa kong hunahuna. Siya mo'y mulabaw kanunay sa kong galamhan. Wa ko makasabot ini. Gusto ko nga matapos na ning tanan. Ako na balang gana siyang sultihan sa tanan. Aron di na kong maglaom pa kung iya pa ba kong dawaton og ilong bana. Kung magpaila ko niya nga ako si Arturo. Arturo Pawikan. Sultihan lang yung kanya si Mirasol sa tinuod nga siya si Arturo. Kaya kalaan ayaw sa pa sa pagpaminang uban pang masumpay na sugilanon ang yawa nga gustong maanghel. Tagsuwat Emmanuel Dadila Sacol, busa direksyon ni Ria Arellano, Spenner Jewel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama.